Nanawagan ang Talisay City Police ngadto sa mga talisaynon nga pabilin nga kalma taliwa sa mikatap nga tabi-tabi kabahin sa manananggal nga nakit-an sa duha ka mga dalagita. Mato ni Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, ang hepe sa kapulisan, nga ila kining naalarmahan niadtong Martes sa gabi diin ang mga tao ang nabulabog gumikan sa kalisang sa mga batan-on sa usa ka purok sa barangay Dumlog. Asoy pa ni Caballes nga padayon pa ang ilang investigasyon ug wa pa sila'y nakuha nga ebidensya labot sa presensya sa giingong manananggal. Mihanggi usab sila ngadto sa mga tao nga dili magpakatak sa dili beripikado nga impormasyon nga makapaalarma sa katawhan. Dugang pa ni Caballes nga sila sa kapulisan sama sa kadaghanan naning kamot aron matagaan og katin-awan ang maong panghitabo. Gihulagway ni Mayor Samsam Gulyas nga case closed na ang kalabot sa istorya sa manananggal ug ilang gitagaan og pagtagad ang mga dalagita nga nalisang samtang wala pa mabalik ang ilang klase. Awhag niya sa mga talisaynon nga mag-ampo ug pabiling magbinantayon ilabi na sa mga daotang elemento. After investigation, the police has already made their statement. Ang ako na lang, as far as the city is concerned, we will instruct the SWD to do counseling sa mga bata and unsay mabuhat namo na matabang sa mga bata.